Mantalungan. Tan-awan. Ipadana to si mama. Ilisa to kuan apam. Daghan na lagi kay Tiago. Binya. Daghan na yun. Amoy. DS sa biyang tao. Sayo pagay kayo ha. Dagan kinta. Mupag yun. Ano, suso na? Hapit na mag-abol eh. Kami ato mamiji. Oh, diha ito ba? Exit. Ha? Sila. Wala na guro sila. Ando simbahan sila. Ito na tayo. Simbahan, kanya wala tayo sa simbahan. Oo, sa ginamo sila, nagkuhan, nagbinya ko sila. Sa simbahan? Hindi, nalungarin. Oh, di ba namin ito? Ako rin naawit. Ano man naawit? Sabihin. Mga mayor lang. May gani, katong anak gani. Katong anak. Saan mo dito? Dito na po ka. Oh, man naman naglinya man to sila din di ako nagsimbahan. Eh, wag ko na nilinya. Tapos na dito ka. Pagawas na po. Tara, ato dito. Thank you for watching.